What's up mga kaachop? Welcome back sa akong channel. At doon na nabud tayo video karon. Natadiri karon mga kaachop sa outdoor dining diri sa hilltop mga kaachop. Mo ni ang bagko nga kan-anan karon diri sa Davao. Bago ta makasulod mga kaachop, mag-scan sa to ang QR. Mo ni ilang mga menu mga kaachop. Naapon ni sila mga street food mga kaachop, sama sa kwek-kwek, kikiam, siomay, ug uban pa. Ug basta hilltop gani ang hisgutan mga kaachop, nindot gyud ang view ana. Sama sa ato ang matanaw karon mga kaachop, makita nato ang view sa Davao City. Kung bago pa lang sa akong channel mga kaachop, palihog kog like, comment ug subscribe. Ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Nagkadaghan na ang mga tao diri karon mga kaachop. Mas maayo gid nga magsayo mo diri kay para maka-order mo ug dali ra pud ma-serve ang inyong i-order. Sa karon nag-order mi og street food mga kaachop. Kas nagulat sa order, mag picture sa ta mga kaachop. Located ni siya mga kaachop diri sa Barangay Langob, Hilltop. Wala di ay jeep mo agi diri mga kaachop, mas maayo na amoy sakyanan or motor. Kung katong mga nakaadto na sa Vista View, wala pa kakaabot sa Vista View mga kaachop, dayon pasaka pa lang nimo mao na siya. Mailhan na ninyo kay daghang kayong mga sakyanan niya, makita ninyo ang pangalan na outdoor dining. Mao ni ang pinaka the best diri mga kaachop, ang iyang view. Indot kayo samtang nagahulat ka sa imong pagkaon, mag picture o magtanaw-tanaw sa view na ipastang induta. Samot na unya ini kagabi ani mga kaachop. Ni among gipang order mga kaachop, tag 65 pesos ni per order. Mas taas yung presyo compare sa uban, pero sulit man pod kay nindot pod kayo ang view samtang kakaon ka. Naapod sila yung mga padlock diri mga kaachop. Kato ganing pareha sa Paris or sa Korea nga. Kung mag-uyab mo, inyong ibutang day kay para dili daw mo magbulag. Pero magbulag ra day yapon to. Acheche. Los ninyo girls. Padlock sa gugmang giatay. Padlock sa gugmang gauros-uros di ay mga kaachop.